Ano ta? Ephesians chapter 4 verse 22 to 24. Balik sa tagbarog. Ephesians chapter 4 verses 22 to 24 nagingon, Busa, hukasan ninyo ang daang pagkatawo nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam og kangilad tungod sa malimbungong mga kailibgon ni ini. Kinahanglang bag-uhon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing ug hunahuna. Isuloob ninyo ang bag-ong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway, nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong og balaan. Father God, thank you kayo Lord nga sa among pagpadayon ining kagabihon o Dios. Dugang na pod nga pagtudlo o lain na pod nga pagtulunan among madawat gikan kanimo. We pray nga dili ni makawang. Salamat Lord nga sa gihapon na kami sa maayong panglawas gikan sa pagsugod ni atong Lunes hangtod karon o Dios o sa pagpadayon hangtod anis pagpasalamat namo nga moabot ikaw ang Dios mao'y mahimaya. Salamat Lord nga karong gabi huna sama sa suod kaayo nga higala imong tudloan ang kada usa. Puna kami karon pinaagi sa imong pulong o pinaagi sa imong balang espiritu. Muni among pag-ampo sa ngalan sa imong bugtong anak na si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Lingkod ng tanan. So, nahuman na ta sa tulo ka kapitulo. Ephesians chapter 1. Gipili ta sa Dios sa wa pa buhata ang kalibutan. Ephesians chapter 2. Gipakamatyan ta ni Kristo og naluwas kita pinaagi sa grasya. Ephesians chapter 3, nahisakop ta sa pamilya sa Dios. So, mauni ang atong kahimtang diha sa Ginoo. So, unsa ganito, ang book of Ephesians nabahin ra sa duha. Gikan sa chapter 1, abot sa chapter 3, gitawag siyag position in Christ. Our position in Christ. Ang atong kahimtang. Ingon nga naa na ta diha sa Ginoo. Then chapter 4 to chapter 6, sa episode gyapon, practice in Christ. Kitang tanan maingon, practice in Christ. Sige, ato rang reviewon og gamay. Moato ta sa, okay, diara o? Moato, okay? So, ang episode, chapter 1 to chapter 3, ang atong kahimtang, unsay may atong posisyon, unsay atong naangkon, nga naa na ta diha ni Kristo, unsay benepisyo nato? Chosen in Christ, saved by grace, and members of Christ Church. Naapil ka sa pamilya sa Dios. Dili ka member sa simbahan, but sa pamilya sa Ginoo. Mo na gipasabot sa chapter 3. Karon, ato tas katong last gabi nga paragraph shell, katong atong gibasa, nga last paragraph kagabi. Sige, okay. Mao na ni, ningon dia, since the purpose of sound doctrine is to lead a sound living, Paul then turned to instruct the Ephesians on how to put their position in Christ into practice in order to glorify God. So, humanaman si Paul, nagapanudlo, og ang iyang gitudlo, mao nga ligon, bugat, nga mga matuod nga pagtulunan, nga maoy mo gagiya sa atong pagkinabuhi, diretso na dayon si Paul dito sa instruction sa unsaon nato pagkinabuhi ang atong naangkon. Kay mao man ni ang problema nato. I think ang uban ani nahisgutan na nako dinhi, pero hangtod karon makit-an nato ni nga problema sa kada usa nato. Naata aning pahambol effect. Apel ni siya sa kinaiyang nga wa jud kahimot is Ginoo, pahambol-hambol ba pero garbuhon gid ay kayo. Yung mailhan mong ganay madayag mong ganay. Naata na. Sa pailain, daghan kayo mga igsoon. O kinahanglang makasabot gyud ta og ayon ni ini kay
Susama nga, ang chapter 1, chapter 2, ug chapter 3, gitudluan na tag-unsay ato ang kahimtang, atong posisyon, atong ranggo, ato ang kanang naangkon. Pag-abot sa chapter 4, 5, ug 6, gitudluan tag-unsaon pag-apply. For example, nakaangkon kag posisyon nga usa ka manager sa kumpanya. Muna gitudlo sa 1, 2, and 3. Pag-abot na sa chapter 4, 5, and 6, di man kakabalog kung sa imong trabaho. So mo nang giklaro ni Paul nga ikaw nakaangkon ka aning posisyon diha kang Kristo, ari na pud ta sa unsaon nimo na nga posisyon pag kinabuhi. Unsaon nimo na pag-apply og dinhi na ta medyo bugat ni mga igsoon. And kung doon naman ko'y dako kaayong daghan mo ko gilista sa akong prayer request. Nangayo gani kog mansion sa Ginoo nga gold. Gold bitaw dito. No? Tinuod bitaw na nga natay gold dito. Dagan ta gilista. Pero ang pinakalabaw gyud akong gipangandoy, human aning atong prayer and fast kaning diring atong hisgutan ma-apply nako personally. Imuha wa koy labot sa imuha kay imuha man ang desisyon pod. Kay makawang man mo man usas panalangin gyud kaayo mga igsoon nga atong naangkon. So, practice in Christ. Divine, tabang ni divine. Yan kag ikaw mo ikuan mo explain ne. So kining practice in Christ, practice of the believers, dunay 5. Kay dito sa position in Christ, tulo ra man to. Sa practice in Christ, dunay 5. Binisayo na to ano? Ang atong pagkinabuhi diha kang Kristo, dunay 5 ka area. Dunay 5 ka matang, dunay 5 ka dapit sa atong pagkinabuhi. Diha kang Kristo, ingon nga naa nagyuta diha ni Kristo. Ang una is in the church. Ang atong pagkinabuhi ingon nga naa ka sa simbahan. Sakop ka sa katawan sa Dios. Number 2 is in personal life. Sa imo mismong kinabuhi. And number 3, at home. Sa atong mga panimalay, unsa man tang matang sa pagkakristohanon. Because dagan kaayo kong nakit-an nga mga Kristohanon nga they are so much good. So much unya good. Kini. Ang galing. Magaling sila. Maayo kayo sila sa church. Buutan kayo manglampaso, bless ko pastor, buutan kayo. Pero pag naanas ilang balay, murag bisita. So ingon si Paul, paminaw gyud gayo at home. Murag bisita. Paabot rag. Musalop ang adlaw, musilang ang adlaw, salop ang adlaw, silang ang adlaw. So, nana, gitudlo na ni Paul. And number 4, at work. Napoy uban nga, buutan kayo sa ilang panimalay, pero atos trabahuan, kanang, ang tawag anak ninyo, dire kanang manok nga di kayo mo shuffle? Unsay tawag anak? Lupog? Lupog? Ambot lang ninyo. Kanabang mo, muaway din, mudagan na po. Balik na po. Kung sa trabaho pa, tilaw-tilaw. Tabag kamay. Dayong pasok-pasok, balik tumag adlaw. Na yung mga yung anak, matinga kang buutan, kaya na silang balay, pero tuwas trabahuan, di man mao. Then sunod, in spiritual warfare. Timan ini. Kining maayo na kayo kag pamatasan kung naa ka sa church, sa imong personal nga kinabuhi na nagyoy kabaguhan, and then sa imong panimalay, masugo na ka. Then sa imong trabahoan, nindot kayo. Pero wala kay basa-basa Bible, wala kay ampo-ampo, wala kay paminaw mga wali, wala kay pagtuon, wala kay prayer and fasting. Kung wala ka aning prayer warfare or kaning spiritual warfare, di ka kamaoan You know what?
kada adlaw na igaaway sa tong huna-huna. And kabalo ka, pagbasa ni mo Bible niya, nakafocus ka, bakante ang imong huna-huna, walay laing huna-huna, kaya ang iyarang gifokusan ang imong gibasa. Pero wa kay gibasa, gahuna-huna makaglain. Pildi na kang daan, kay wa man kay pagpakigbatok. Wa may word ni Lord. So muna ang gitudlo ni Paul. Human niya tudlo iyang giingnan ang mga taga-Epeso, kamo mga katawhan sa Dios. Gipili na mo niya, so wala pa buhata ang kalibutan. Unya, sa chapter 2, niingon na po siya, naluwas ka mo, pinaagi sa grasya, o dili inyong paningkamot. Unya, sa chapter 3, niingon si Paul, unya, nahimo ka mong sakop sa pamilya na sa Diyos. Dili na mo silingan, dili na mo Power Ranger, dili na mo foreign, dili ingon nato. But sakop na mo sa Diyos. Di ba, chapter 3? Pag human niya, anak nga mga ligon kaayong pagpasabot kung kinsa sila ingon nga anak na sa Dios, kadtong tulo, ni tabok na dayon si Apostol Pablo, ni diretso na dayon siya didto sa practical nga kinabuhi. Because ang atong naangkon walay kapuslanan kundi mao ang atong gihimo. Sama lagi na sa usa ka manager sa kumpanya nga pag ingon dayon, uy, na ang manager binutan tanan, pero kana dayang manager wa kabalog mag-unsa siya. Mangalot ras ulo, muyurag mag-unsa man ta. Wala siya kabalo sa iyang trabaho. Mura na og sundalo nga snappy kayo nga baggahi kayo ba? Kana bang naka full battle gud siya nga naka grabe gyud ang kargada niya, daghan gyud siya bala unya. Doon na pa'y pina-scout nga badlis nga uling sa nawong. Pagpusil niya bang di gani di ay kadaog sa armas mo kontrol inig buto, naslunggo siya kaya naigo sa pagsipa sa armas. Di ay kabaho. So muna dagan kaayo nga natudluan dito sa chapter 1, chapter 2, o chapter 3, nga kamo linuwas sa Ginoo, pinili mo sa Ginoo, o sakop na mo sa pamilya sa Diyos. Pero pag abot na sa chapter 4, 5, and 6, di sila kamaog mag-unsa sila. Seryosuan nagpangutanan na nas imong tupad na sukad nga naluwas ka. Sulti ba? Sukad nga naluwas ka. Hangtod na lang kang di koreksyon? Sulti ba? Sukad na luwas ta hangtod na lang batang decoration, wala tay buhaton. Kadaga mga Kristohanon ngayon ana, decoration ra. Palamuti. Ug dili nimo alsahon, naaragyan na siya diya. Di gani kay mong mo trapo siyang kagalingon. Bro, flower base. Because nakabalo na sila, ang anak sila sa Diyos, pinili sila sa Diyos, nasakop na sila sa Diyos. Pero wala sila kabalo kung saan nila pag-function, maoning gasulat si Paul og another 3 chapter. Iyang gihisgutan sa 3 chapter, down. Atong sugdan. So, in this applicational section of Ephesians, ang pag-apply ni ining mao nga kini nga bahin kaning chapter 4 and chapter 4 and to chapter 6, Paul gives detailed instruction on how practically put the believer's position and spiritual blessings in Christ into what? Okay, tanawa ra ko ni. Dinhi ani nga bahin. Si Apostol Pablo nihatag og detalyado kaayong instruction unsaon sa mga magtotoo nga ang ilang posisyon, spiritual blessing in Christ, ma-apply nila, ma-put into action, maikinabuhi na nila sa pag-eskwela mga igsoonay o GT. Human ni mong eskwela, immersion na dayon. Kay para asa man tong imo nakatunan, nga wa man kakabalo kung saon. Mingon na din ka ang paghimo og lana sa lubi, magkudkod ka og lubi, and kabalo na kaanatanan, pero pasulayon yung kagkudkod og lubi, unya puga og lana. So mauni ang Christian. Mauni ang Kristohanon. Munang listen to this. Kamang mga Kristohanon nga niya karon. Dili pwede nga gikan sa atong pagka naanata diha sa Ginoo. Dito tas Ginoo.
Nya hangtod na lang ang imo ron trabaho Domingo ra musimba ra ka diong uli, musimba ra ka muuli, musimba ra ka muuli nya wa kay mabuhat. Munang gitudluan ta, natanawan nino. Kadtong mga nakatuna nato, unsay naa nato? Ang posisyon sa believers o ang spiritual niya nga blessing. Akong usbon, unsa to nang posisyon? Na gipili siya, giluwas siya pinagis grasya o gisakop siya sa Dios. Munay posisyon. Dayon spiritual blessing in Christ. Kay gibless man gyud tag blessing, ma-put into action. Ma-apply na to, ikinabuhi na to. Down. O tanawan Number 1, in the church. Doon na instruction mga igsoon. Ayaw sa og laktaw. Atong basahon og unsay atong kahimtang diha o unsay ato ang mahimo ingon nga naata sa church or sakop ta sa katawhan sa Dios. Paminawan ni. So naay mga gasa pero dili tanan pareho og gasa. Nakalain-lain nga gifts. But din gihisgutan ni Apostol Pablo ang major tanawan verse 11 chapter 4 verse 11 ningon siya. Ang mga gasa ninyo mao nga ang uban kaninyo mahimong mga apostoles. Mga church planter mga pioneer. Ang uban mahimong propeta. Tag prophet tig pamaba sa pulong sa Dios. Ang uban tig sangyaw sa mayong balita. Evangelist. Ang uban mga pastor. So nagyay pastor. Then, ang uban, mga magtutudlo na ay teachers. Verse 12. Gihimo niya kini, gihimo niya kini, aron, pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad, aron motubo ang lawas ni Kristo. Tanawa. Nay prophet, missionary, evangelist, pastor, and teachers, kini sila mga magtutudlo o mga maoy maggiya sa katawhan, aron ang katawhan mahimo silang magamit sa pag-alagad. Makakaplag yung ka mga igsoon, aron naghanag yung kayo tang buluhaton. Makakaplag yung ka. Imposible kayo gwa. Ang pakyas nato, sukad sa itong pagkakristohanon, hangtod karon gusto tag-alagaran. Gusto tag-tagdon. Pwede naman kang ikaw mag-usher. 10 years na ta. 15 years nakadiyas Ginoo o niya og dili katagdon sa usher ning abot nimo suko gihapon ka. Ikaw na ipag-usher. Because ang imong nakatunan, imo man tong ma-apply. Dili man ka Ephesians chapter 1, 2, and 3 ra kutob. Sa kadugay ba namang paminaw nato sa pulong sa Dios, siguro naman niabot na chapter 6. Verse 13 hangtod nga magkaiusa kitang tanan diha sa pagtuo og sa atong kahibalo mahitungod sa anak sa Dios unya mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. Mao ni siya in the church. So pag moingon na gani kang in the church, ang tanang magtotoo naa siya'y trabaho para sa kaymayaan sa Dios. Nakay motor. Moingon na dayon ka, sa may sakyan ni mo, wa kay kasakyan, ako'y kuha ni mo. Piton ka na ko. Nakay kwarta. Nakay igsuon nga to sa ospital. Imo tuon. Gusto man ka diha. Na ako'y kwarta, pero nanglan po na ko. Di po rin nga na. At grabe gining daghana kayo tag mahimo mga igsuon. Kinadaghanan yung kaitag mabuhat o mahimo lang sa tinuod lang yun. No? So sa pagpayonering, kini mo'y, ang mga pastors relate sila. Kailangan na tanan, sila ra po'y mag-offering, sila ra po'y mag-gitar, mag-opening prayer, mag-closing prayer, sila'y magwali, sila'y mag-lead of praise and worship, sila ra po'y mag-disciple, sila ra po'y mo Bible study ini kagabi, ilatan na. Pero pag abot sa panahon ngayon ani na dili gina pwedeng mayngon gapong wa naman siya ga Bible study. Wa naman siya ga discipleship. Wa naman siya patay.
Matay nagsayo. Na? Tang ginikanan, mahimo naman nato. Nga kita mo disciples sa itong mga anak. Kung atong mga anak, may katakos na, pwedeng sila may magtudlo. Pwedeng sila may mupaambit sa pulong sa Ginoo. No? So, naagyod tanan. Tighuyop og abog. Ingon ang Mateo 10:42 nga bisag igo lang kang makahatag og bugnang tubig. Di kaayo. Na? Makaalagad ba? Yung sa dili gayud ka mapakyas. Dili gayud ikaw pakyason. Makadawat gyud ka sa ganti. Nay mahimo gyud ang kada usa. Kamo po mga batanon karon, struggle kayo mo, Lord. Grabe, Lord. Makahuman kog eskwela, kaplag og trabaho, Lord. Mo support gyud ka. Ang nang pagpainom dumagoy, kabalo ka, pasalamat na ta. Support gyud ko, wa man na sumpaye, kinsa iyang suportaran. Lahi am lahi. Okay? So, ningon diha nga Christians are to be humble. Mo ni sa previous nga mga verses kay dito man ko ga basa no. So, dili sa church, Christian are to be humble. So, unang-una, naa man gyud mo maabot po ni sa uban. Ako personally sa ako garbo gyud ko. Mao nang sige na akong masingkahan, mapasakitan akong asawa tungod sa akong garbo. Munang mag-una kong pangayog pasaylo sa akong wife. Kay lisod kayo, Jod. Pasaylo ako diha, my love. Di mampod managan. Hala. Humble. Lisod yung kaining humble. Lisod yung kayo. Di ba, me? Sige ra ka na kong kasab ano? Sige ra singkahan. Awa na ron. Wana. Magbago biya po tag mga pila ka bulan. Humble. So, naa ka sa church, so ang ato ang kinaiya is humble. Sunod, gentle. O sa ring gentle? Dali! Sige ra. Gentle na? Sagdi lang kay basin og kaihion na kay siya manang gadali. Ay na po lang kay. Gentle. What else? Patient. Pangayo ba mo pasensya sa Ginoo, di ba tagaan mo problemang dugay masulbad? Kanang problemang dugay masulbad, di ba makaakat-on kag pailob? Patient kang naguwat, ay dugaya man Lord. Dugay man. Loving. Mahigugmaon. Tanapot. Gigugma palagi ko nimo me. Ato. Sunod. Forgiving as they work together in unity and peace. Tanawa ra gud. Kabalo mo si John Mark. Suko gyud kayo si Pablo ni John Mark. Suko gyud kay siya. Kaya nga naman, kuyog sila sa misyon, unya si John Mark, wa nila utay mibiya, lagot siya, suko siya. Pero sa diyang si Paul na priso na, nagpadayon sa siyang ministry, nagsuwat yun siya. Ningon siya, dada ang mga libro nga akong gisuwat, ug dada ang akong kupo. Ug ayaw kalimti si John Mark. Na ay forgiving. Gimingaw siya ni Mark. Nga naman, gani sa ikaduhang misyon gusto si John Mark nga ubanon. Pero ningon si Paul ayaw. Kaysa niagi kaning misyon, gibiyaan ta niya. Pero sa katapusan ningon si Paul, ingna si John Mark. Grabe ang forgiveness. Grabe ang pagpasaylo mo nang maghisgot kag ministry, di mahuman ng away. O di pag yun matapos ang away, ma-split ang church kaupat. Ang kamo dire. Himo mo dito kinyong tigo. Kamo dia, ato mo. Kamo paghimo kinyo. O kare maghimo. Ang kabalo mo mga igsoon. Wala ba ko'y problema og asa mo nga church mo adto in the future?
ang ako rang kalipay nga kanang magpadayon mo sa mga kamatuoran. Kanang mawala mo, nyawa na mo gaalagad, sakit kayo na. Makagol kay na. Wala may problema, pamilyar na ako mabilin. Basta kay kamo o magpadayon mo sa pagsimba. Padayon mo pangalagad sa Ginoo mga igsoon. So forgiving, sunod. They work together in unity. Unity of mind and purpose is stressed by Paul here. Ningon siya nga, ang panaghiusa ug ang tumong, mao gyud gipakadak-an ni Paul. Mo yang gitarget nga, masabtan niya sa kada believers ka naa sa church. Muna pangingon na to, mag-thanksgiving ta. Sila ra. Sila ra. Bantay man ka dili mo manungha. Ano mo? Di gani mo manungha sa inyo ang thanksgiving sunod. Sugot mo. Kinasugutan na kayo si Ati Tata. Si Titata rin sugot kayo. So, naay sila'y panaghiusa. Kining purpose of unity. Pag maingon na ganik mo nang, klaro na to ang atong tumong. Kayo sa may atong hiusahan o dili klaro ng atong tumong. No? So, muna, diha, gikinanglan dyan na sa church. Maunto nga, mo function to sila. Apostle, evangelist, teacher, pastors, and unsa tong lima? A prophet. Kato, gimension to dire. Sila maoy mo tudlo mo equip og mugiya sa katawan aron ang katawan pod magamit. Og mauna kita mga igsoon. Dapat nakasabot ta sa atong pag-apply unya. Next. So there is one body, one spirit, one hope, one faith, one baptism, one God and Father. Nganong magkabahin-bahin man ta? Kabalo mo mga igsoon, dili na problema kung ang church diha, ang church dito, lain sila og doktrina, lain sila. Basta kay ang kaluwasan mao sa Ginoong Hesukristo. Dili ang ilang kaugalingong mga buhat kun dili si Jesus Christ jud. Lain man ta gifts. No? Gusto ba day kag magsigir tag pamadlas og demonyo wa ray wali-wali? Ay, lain-lain man tagasa. So, pero usara ang Diyos. So, one body ta, one spirit, one hope, one faith, one baptism, one God the Father. Maunang gikinahanglan gyud nga usa ang tumong og hiusa diha sa mga katuyuan, sa mga gimbuhaton. Munay ato ang function nga naa sa church, naata sa church. Dili kay kanunay ratang murag bisita. Bisita ra ba? Kamo someday og mamalhin mo laing church. Ayan na po lamang ipanugilon. Katumang kung among unang simbahan kay kasagaran na ba og mobalik laing church? Ang iyang dauton og ayo ang church nga iyang gigikanan. Grabe tong amo ang pastor. Pag umangkon man kuno ni Satanas, ngana. Dauton og ayo ayaw. Kung muadto na gani mo laing church, pangita mo unsay inyong ma-ministry dito, unsay matabang. Dungaw-dungaw mo, uy, may trapo, pastor. Ako'y labaan niya. Anhiun ako nirong hapon. Mangita mo kung sa inyong, mo bitaw ng mga tumog laing church, kaya wa mo'y ministry. Muadto ko dito, kaya rin maka-ministry ko. Di kay, hagua po ni Diri, uy, adto ng pukos laing church, magpabugat. Pangita mo ministry. Suportarin ninyo ng pastor. Suportarin ninyo ng buluaton. Pag ingong, oy, naay, kaliukan. Una-una dayo ko sa imong mabuhat. Di kay, makoy apin. Makikaon ra ko. No? Pag ingon ditong, uy, na ako na yung prayer meeting dito sa kuan. Unya, mutabok pag suba. Saka pagbukid. Hala, gilantan ra ba ko? Ngopo ko kaligo. Pag muingon na og narabay birthday nga nay service kay birthday ni igsoon ko. Naayo na ba ako? Naayo na. Perting mga paitan ng mga ingana, no? So sa church, dapat naagyo kay pag una-una gyud unsa may akong matabang sa church. Bisan kamong mga bata naagyod may mahimo. Naagyod mo'y mahimo.
Sa imong paglingkod, samtang naglingkod ka, lingi-lingi ka. Lah, murag bag-o lagi ni siya. Duulo na ko ni Be. Brad, musta? Tagadiin ka, kasi alam mo, welcome kayo. Gahi kay mga liog. Kabalo nang na yung mga bisita. Paugat ra gyud. Digo lamang makamao mo yun. Ikaw lingkod ani. Ikaw lingkod ani. Ikaw ra. Lingkod. Wag yun. Next. Ingon siya. And the spiritual gift and the spiritually gifted man of God has given to the church such as pastors and teachers. Mga magwalali sa pulong sa Diyos o mga magtutudlo sa pulong sa Diyos should focus on preparing. What is preparing? Equipping God's people. Ang trabaho na mo, amo gyud silang itudlo ka ng klaro gyud nga masabtan. Sama na nila magamit nga wa po gani kayo kasabot. So pasabton niyo kayo. Kay equipment, punon sila. Prepare, maandam sila sa maabot nga buluhaton. God's people for the works, for the service. May nga natag work for the service is, ang service is ministry. May nga natag ministry, balaang gimbuhaton nimo para sa Ginoo. Kabalo ba ka nga kanang membro sa imong pamilya ang dili nimo undangan og invite og simba? Ministry na na. Kada nimo simba taron, ubanta ugma ang Ginoo aga. Check. Sunod sandi, ubanta ba? Check. Ministry na na. Di kay mura kaghangin, di ka simba. Wala ka, uli na. Mura hangin. So that the church will be matured and be built up in Christ. Aron ang simbahan mutubo og malig-on gayud diha ni Kristo. So muni naagay magtudlo aron sa pagpuno nila. Muni pangsyon sa mga magtutudlo mo nang kamong mga magtutudlo. Duganay po nig ilong nga magtuon. Ampo. Di kay mo piyong ra. Pag-ukab nimo, New Testament. Bakante kay New Testament. Mga igsoon, pinangga dito sa Ginoo kay sayutang paulion. New Testament. Ang New Testament may naukab. Katong page sa, pinakaunang page sa New Testament. Wa man tawag na nakaswat. Pagtuon po din tawon. Pangitag ilustrasyon. You know what? Kung dili kayo nimo maapas gyud og pabaga gyud taas nga panahon og tuon, pagkama og ilustrasyon nga haom sa imong gitun-an. And pangayua sa Dios nga Lord, ang akong natunan og kining akong ilustrasyon gamitan nga makasabot og ayo ang naminaw. Nakuha na to? Na, ikaw, kauban sa trabaho, kabalo nagyug kang kanang naas imong mga palibot, dili kayo sila, wala sila nakahibaw ni ini, wa po kay pagpangandam, ining pangutanan nila, ngano lagi dili ka mukaog yung ana, Brad? Ngano lagi ni mo muyukbo ang laang mga mahugan ni Brad? Ngano lagi, di na kay itubag, kay gatuon sad ka, nangandam sad ka. Di kay seryoso kay simba, inig humag simba, mag-prayer mo, hilak, pag-uli, wak ka hinumdum sa wali, pag-adtos trabaho, nangutana ang kauban, wagay kasulti. Murag na isgutan to na ni pastor, pero kalimot lang ko. Muing anara. So, mauna ni, function dyan nato sa church, number 1 pata. Okay, number 2. Next. Okay, wala pa rin. Maturity in Christ will be achieved as each believer does his part to build up the body of Christ in love. Ang paglambo, ang pagtubo diha ni Kristo mga igsoon, maangkon lang na sa mga magtotoo. Sa kada magtotoo, kung ang kada magtotoo, maggabuhat gayod sa iyahang pangsyon. Mo participate gayod. Mo appeal gayod. Mo bitang mang-invite ha? Nya kita ra ba og kasangyaw tag usa unya may insultuhan ta mutagam na.
Di nako. Mutagam na. Nya say po og insultuhon ta, mubalos putag insulto. Problema na. Next. Dara, number 2. Unsa may atong pagkinabuhi sa atong kaugalingon? Humanata sa church. So dapat, katong atong function sa church, nga naagit tayo mahimo para sa buluhaton sa Ginoo, kada usa na to, areta sa atong kaugalingon na pod. Kaya na may mga tao nga, dasig kayo diha sa church, pero sa ilang kaugalingon, wa kabalog mag-unsa. May mga taong ingon na mga igsoon. Munang areta sa atong kaugalingon. Unsa may atong mahimo para sa atong kaugalingon? Dera, chapter 4. Verse 22, 23, and 24. Muna itong gibasa ganyan. Ingon. Busa hukasan ninyo, chapter 4, verse 22. Busa hukasan ninyo ang daang pagkatawo nga maoy hinungdan sa inyong dautan nga kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam og kangilad tungod sa malimbungong mga kailibgon ni ini. 23, kinahanglang bag-uhon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing og huna-huna. Verse 24, isulob ninyo ang bagong pagkatawo nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong og balaan. Listen to this. Naay gitawag og bagong kinabuhi og naay gitawag og daan nga kinabuhi. But listen to this. Lisod kay nimo kabuton ang bagong kinabuhi kung ang imong huna-huna og kasing-kasing dili nimo ipabag-o. Mubito nang dito sa Roma 12, niingon dito si Paul nga pinaagis pagpabag-o sa atong mga panghuna-huna, atong kasing-kasing, masayra nato ang kabubuton sa Diyos. Ihalad ninyo ang inyong lawas, di ba? Ningana man na. Therefore, offer your body as living sacrifice, holy and acceptable. Pero niingon siya, renew your mind. So, para sa atong kaugalingon, kining renew your mind, every day ni siya. Di kay sige ra kang gamahay, inig prayer, kusog kay kang muilak, pero imong batasan, wa na bag-o. Ingon siya, renew. Ang renew, ningon diya, bag-o kini adlaw-adlaw. Oh, ano mo kaon man karon? Kay ang imong gikaon gahapon, gilabog na, renew na pod. Di ba? So, maunay ang mabuhat nato sa atong kaugalingon. Bag-o. Bag-uhon gyud, renewed. Huna-huna o kasing-kasing. Kani ato atong kasing-kasing sige ra kahadlok kakabalaka. Kasi sige putag tan-aw sa atong mga problema nga maoy ginama pud nato. Di ba? Sige problema di gyud ko katulog kay gainom man po kakape. Sa pagtulog. Imong binuhatan ba? Sana nga sa ipabagong una-una. Unsa man sige natong giuna-una? Di ba? Spiritual warfare, unsa man to? Ang atong una-una, battleground na ni. Kung wala tay gamhanan nga balaan nga panambagon gikan sa pulong sa Dios, ang imong una-una pildi ng daan. Kay sure ang mudaog diya problema. Asa ba kog ibayad? Asa ba kog asa man? Bisan ganig na ana, magkabalaka na po kansaon yung paggasto. Galukdog ka sa akong bugas. Grabe Lord, mahurot niya. Asa na po? May wapa ka nakasugdig lungag. Sa una lang, mahurot niya. Ayaw ka na. Hindi mahurot. So, ingon siya, old self ni mo, i-remove. Isuot ang new, ang bagong, nga pagkinabuhi. Dayon, renew your mind. Renew your heart. Kanuna yung bag-uhon nato niya itong panguna-una. Kabalo ka, kina itong kasing-kasing. Pag mo ingon ang huna-una, di ba, nakasala siya ni mo. Ang kasing-kasing mo yun, bitaw. Di ba, makakita ka niya, mag-uul pa ka. Oo. Umuuyon na. Di ba mo na, nakasala siya ni mo. Wala. Natural, makasala na ko na, kaya tawa, bina. Nga, di ba, nadumot ka, makapasaylo na ko. Anak, bus gino, renew ba? Arita, balik ta sa atong gitunan ingon dia. Okay. The believers must also put off his old self. Hukason niya tong iyang daang pagkatao. Unsa man to? Kadtong wa pa siya Ginoos kinabuhi. Sa wa pa siya hatagi sa chapter 1, 2, and 3, ayang kinabuhi, patay sa sala
og sa kalapasan, nagsunod sa pagkinabuhi sa kalibutan, og ilalom sa pagbulutan ni Satanas. Karon gipili siya sa Dios, giluwas siya pinagdisgrasya og himong sakop sa Dios. So, ang new self na ang iyang isuot, dili tong iyahang patay nga pagkinabuhi kanato, dili tong pagkakalibutan o dili tong pagkailalom niya sa pagbulutan sa yawa. Kadto ng new self, ningon siya, put off his old self with all its evil attitudes and actions and put on the new self. Hubuon niya ang daan niyang pagkatawo ug ang tanang mga daotang buhat ug pagkinabuhi ug iyang ibisti ang bagong pagkatawo new self which is created to be like God nga gibuhat sama gayud sa dagway sa Dios in true righteousness and holiness. Kinsa gani ang new self? Si Christ nga atong gidawat. Mo ni ang gitudlo ni Paul para sa atong kaugalingon. Ganahan na magyutang mabag-o ng ubang tao, pero di ta magbago. Ganahan jutang, ikaw ba, dapat kuan ka, pero ikaw po, wa po kagabag-o sa imo ha. Every time magbasa ko mga libro, daghanan yung kong ma-realize. Kinadaghanan yung kong nabasahan. Kanang akong nabasahan nga mga nakatunan ako mga igsuon, nakarealize po ko. Muna di na kaya ko magngaway sa akong asawa, sungog na lang. Sungot gyapon siya sa sungog. Sungog na lang. May kayo sungogon yung mga asawa. Sungugon ba? Dili na mga away. Kanang bitang na kayo mabasahan? Pag-ingon pa lang dito nga, si Adan, o wala si Eva, masulubon mangyod siya. Diha palang daan, bitaw no? O wala si Eva, masulubon, sa dihang niabot si Eva, mas masulubon. Dari na ta, manong naabot ta diha. Tinuod bitaw? Nakaroon gihilantan man siya. Gisugo ko niya pagpalit og gatas, hala picturanay gid mi asa pila ka gramo, pila ka tanaw ng presyo. Sige kung gasin niya nadugay niingon nang gid siya. Uli na lang dire, ako rin niya ipalit. Tanawa ra ning walay asawa. Yung una ko, ay sige, ngoyango dia milyon. Mo jud. Mao jud lami po ni magtapat kay masik ko. Gama-gama ra na. So, lisod jud kayo mga igsoon. Ang ato adara the new self should be manifested in holy character. Balaan na nga kinaiya. Kung bag-o, di siyempre, mao po na'y makita. Mao po na'y mo manifest. Then, wholesome conversation. Di kay dugay na ka na Kristohanon, sige rin po, buang. Pisti. Kabalo kag unsay kanunay mo gawa si mong baba, mao po'y makitaan si mong itsura. Sige kag sulti og piste, inigpanamin nimo, di ba mura kag ok-ok? Di joke ra na, pero ayaw sige sulti ana. Ningon siya wholesome talk. Unsay ibot gipasabot, limpyo nga pinulungan. Then wholesome conversation and righteous conduct. Righteous conduct. Bisag wala imong amo pero nang limpyo gyapon ka. Maayong pagkinabuhi, maayong pamatasan. Nakabalo mo? Makaingon na lang gyud ka nga kining tawhana nakasabot og unsa ning matarong nga pamatasan. Kay sa dihang maayo siya og gibati, wala siya problema, gentle kayo siya, pero sa dihang naa na siya problema, gentle ra gyapon siya, maunay, right conduct. Ngano man pong giwala ng GMRC? Di na ilisan na hinuog GSNB, GSN. Ha? GSN Blue? Di ba sa klase na aman ng good manners and right conduct? Giwala na karon. Ho, salamat sa Ginoo nabalik na na. Kay katong nawala na ilisan na tong unsa to? GSM Blue? San Miguel. Na, Barangay Hinebra. Nailisan na tong Hinebra.
Salamat sa Ginoo na balik na. Di pa oh. Napa, believers should walk wisely. Sabatanan wisely. Ang mga magtotoo, magkinabuhi nga may kaalam. Kay kaalam mo nang kamao ka mo imog desisyon. Pagtanaw nimo sa bag tag 900, 1,000 ra imong kwarta. Kung imong paliton to 100 ang bilin nga imong isulod sa bag nga napalit. Paglingin nimo sa pikas 100 nga bag, kung imong paliton 900 ang mabilin nimong isulod nimo sa imong bag nga pinalit. Kung magamit kag kaalam, of course, ang imong paliton katong tag 100 kay napa kay 900 bilin. Di kay magpakabuang yun. Magpakahungog, magpakabuang, magpakaway una-una. Basta kay tanawon ko nga sosyal. Ari ning mahalon nga bag. 100 bilin. Paglakaw og uli kay wanay iplite. So, dapat na kaalam ang mga anak sa Diyos. Children of light in a dark world. Learning to do that which pleases God. Ang mga anak daw sa Diyos, kinahanglan nga magkinabuhi sila, maglakaw sila, magkinabuhi, magdesisyon sila, ingon nga may mga kaalam tungod kay mga anak man sila sa kahayag, diha sa kalibutan nga mangitngit. Wise ba di ay? Nga pagtanaw nimo, nakakauban ka sa mga walay Ginoo. Imo pang palungon imong kahayag, musabay na kanila kay arong bibo. Arong bibo. Dagan kay nganing Kristohanon. Pero kung mo stand firm gyud kay nay pangang ay isa mangampo ta Ginoong Dios, salamat kaayo. Di pa kisa pa may mubaba ka ng katawan na kalit naghilom. Ang uban ka usap na giluwa. Gikom-kom na lang. Di ba? Yun na din ako na challenge. Bitaw no? Para asa man yung posisyon ni mo, pag-abot diri ka kamao mo gamit. Gitagahan man bitaw kong iPhone, unya sa kaon man dyan na akong keypad, man dyan nabawan ako. Saan man na? And with all the password, mga Gmail, problema, yung kay ko mga processing, akong asawa tanan, nga na lang yung ko, wa ko'y asawa, wa ko'y process of. Walay process, saon na lang. Pero nasubraan na po niya ko, aga-practice na ko ron. Kaya unyag kuha na sa silingan. Silingan, Ginoo. Di Ginoo ka nang. Di ba na yung mga emergency maglagyo me? Di ko kapalog mag-unsa ko. Munang kinanglan ako mag-practice mandeng. O kung saan, munang ako na lang magtugsok-tugsok. Ako na lang. Sige lang ko piyong-piyong. Dali tugsok. Agay! Kaya pag-check sa dugo, siya ay nurse. So, gikinanglan nato na mga Kristohanon. Amen. Next. Ingon siya, and the secret of living a life which displays Christ's life is to be filled, direct, controlled, empowered, guided. Ingon siya, ang sekreto ko sa pagkinabuhi, sa kinabuhi nga madayag yun si Kristo, diha sa itong kinabuhi, ang iyang kinabuhi, madayag din nato, mao nga, puno ta, giniyahan ta, gidumala ta, o gisakop ta sa balaang espiritu. Kinsa nagpuyo na diri nato? Kabalo ba ka mga igsoon? Nga pwede nga naa na ang Holy Spirit, sulod di mo, pero dili ni mo siya sundon. Sama nga sa sulod sa inyong panimalay, na imong amahan, pero di ka mo tuman niya. Maumanay, kung sabto na to na og ayaw mga igsoon, parang ma-achieve, parang matuman, parang mahitabo ni, parang maikinabuhi na to ang kinabuhi, nga madayag yun si Kristo, diri sa atong kinabuhi, sa ubang mga tao, kinahanglan ta nga puno sa balang espiritu, giniyahan sa balang espiritu, gimanduan sa balang espiritu, controlled. Kristohanon ka, pero ang ga-control nimo aso sa champion. Aso sa Winston. Kristohanon ka, pero ang gamando nimo tando ay. Sige kag tando. Sige kag tando ay. Wa ka sa sakay sa joke next. So, dena humanata.
humanata sa atong sa church. Atong pagkinabuhi kung nata sa church sa atong mahimo, humanata para sa atong kaugalingon, ato nata sa atong panimalay. Unsa man dili na nako ni basahon kay familiar kayo ni. Unsa man ta sa atong panimalay? Ang instruction ningon, kamong mga asawa. Di mo ganahan mga asawa, no? Kamong mga asawa, pagpailawom sa inyong bana. Na-smile ni mga bana, karon ka. Nga na mga bana pagkadungog, karon ka. Dayon niingon, og mga bana, tamparusa inyong asawa. Yun sa ang Bible, higugma ang inyong asawa. Kamu mga asawa, pailalom sa inyong bana, submit to your husband. As the church, submit to the head, nga mao si Christ. So sa managtiayon ang head, mao ang bana, ang pangulo mao ang bana, so pailalom ka sa desisyon. Kabalo mo, ang ako nga wife, mas kaybalo siyang mobalanse kaysa nako. Pero, pag mo gasto na siya, moingon gyud na siya nako, dade, magpadakog, kuan. Mananghid gyud na siya. Sabi ko, unsa may ipada? Kaguran? Submit. Pag may dili po. Yan nga dito. Mga bana, higugmaa ang inyong unsay silingan. Higugmaa ang asawa mo ni at home. Dayong niingon pag yun dito, mga anak, sunda ang inyong ginikanan. Dayong ginikanan, ayaw palaguta ang inyong anak, ayaw i-spoil ang ilang kinaiya, ayaw tudluin sila og sayop nga pagkinabuhi. Dagan kayo karon sa mga ginikanan, tudluan nila sugal, bisyo ang ilang mga anak. Dagan kayo. Mayon na rin nak, gunitin ang talisayon. Talunga gunit, kay mo kupo-kupo na. Dire, ipatusik sa liog, gunitin ang ulo. Kay tusik. Ngamoy nga na dayog, ilabay ng tres. Kanang malunggay, ilabay ng malunggay. Tuduan yun. Now, mabot man ang time now nga, naipanawgon sa Ginoo. Of course, naman tayong mga service, na magduwag dama, na magduwag baraha, na magduwag chess, na magduwag. Pag na ay sugal diha, og na gainom, og na gaaso, di na pwede na to. Kristohanon, dili na pwede sa ato Laay kayo na. Kapila naman na, nga magwali ko, na yung nag-inom, na yung mutalibagbag, ang hubugon, gawali ka, gakson ka. Nga pagkaugma, magkita mo, simang kayo, mauwaw na kayo. Naapa mo? So, at home, ningon siya. Okay, ato nang basahon, ningon siya. The Christian's position in the church should also be reflected in relationship at home. Tinuod ba me, nga magwali ko may mapandol ka, di ba? Di ba, me? Tingog ba kayong mahumanta? Sagdi. Naiusahay magwali ko nga siya. Juma ka? Sa ilua po, taong ko na Di ba? Kaya nga no ganito, kung unsa daw ka sa church, mag-reflect po unta diya sa balay. Sige na siya, complain ikaw. Tapos kayo kag time sa uban. Bible study ato, wali diri na mo, wakay time. Napadyo ko'y problema. Diha to yung mga time nga grabe kayo ang akong kaguol kay basta na yung pamilya, ngayon ani, sila mo'y nahimungtan. Luoy kayo. Mga bata, daddy, mo sakay-sakay sa akong likod. Hawa sa anak, ayaw sag disturbo as daddy. Talikod lang taon siya, luoy kayo. Gusto unta siya di ay makigduwa. Di na kayo mutingog sa asawa, kay puno kay kaguol ang kasing-kasing. Manong apila naman mo yung mga asawa, yung mga anak.
Sometimes inguna na puta na tay problema sa trabaho dadon sa balay ang mga anak may nabunalan og ayo nga imo mantang kaubas trabahong nagbikil nimo. Luoy. Di ko bisag na kay problema ang bata mo. Okay na. Di ay sila i-apel. Ulay na ka makarealize. Nga gitorture nimo ang imong anak, nadapatan nimo siya, pero dili siya deserve. Nga dapatan nimo king anak ka grabe, kay ang imong kaguol, dili niya, lain nga tawo, siya ray nakapuno, og siya'y nahimungtan sa tanan. Lamiin po ning mga kong pasaylo dire, sa akong pamilya, sa akong asawa, sa akong mga anak. Arong masayod sad mo nga kami sab na struggle. Sa diyang mag-atubang mig problema sa mga tao, mag-counseling mi, amo silang iampo. Naapod mi mo ang kaugalingon. Nga gipasan. O kasagaran mahukman, pastor man ka siya, ano man kuan, ano man sa robot. So, diningon siya, submission to one another. Munang malipay, bitaw tang mga guba ng cellphone sa itong mga anak. Na, mirise. Kadi na masugo. Sige rag cellphone. Mga politiko, palitran niya ta. Tanawa ragod ka. Kaguol kayo yun ka. Makaguol yun ka. Nalipay ka kawa na cellphone. Paghang palit ang cellphone, gipalitan magyapon. Submission to one another out of reverence for Christ should be guiding principle. Paminawan Ang context gyud ana, submit to one another. Dili nabot gipasabot ikaw ra ginikanan, ikaw ra gyud masunod. Ang context is submit to one another. What if imong anak mo sakto, ikaw sayop, magpakaamahan gyud ka? Kamo man ka muna una nga sayop ni mo, so abito naksakto na imong idea nak. Sige, kana may atong imuon. Kay submit to one another na siya. So, submission or submit to one another. Next, ingon siya. Wives should submit to their husbands and unto the Lord, as unto the Lord. Ang mga asawa kinahanglang magpailalom sa ilang mga bana sama nga gibuhat nila na diha sa Ginoo. And husbands should love their wives sacrificially. Tanaw na nang nawong sa ko asawa. Naw nangalot gani. Sacrificially ka diya. Siya kabalo tawo. So, sacrificially. Sacrificially sige ra mo katulog. Dili tabangag hugas sa bibiro, dili naman banuson o kugos tong batang isayo-sayaw kay patulugon sa nang asawang gikan pang nanganak. Sige ra katulog, sacrificially. Di man lang ninyo labhon ng ilang mga kuan. Ako'y katrabaho, ako'y gahago. Labaw pa na silang trabaho. Imagine ka tuwa ka dito sa inyuhang trabahoan, inig alas 11:30, makapahulay ka, gipabalunan, pag yung kakigilutuan kasi mong asawa. Unya, napad yung kay snacks, pahulay na po. Unya, inig uli na mo, manok-manok, tanaw kas manok. Naanila tanan. Unya, gatuo kang sakripisyo, nakakaayo. Sulay mo baylo. Kasulay man bitaw si Gerson. Nabilin si Gerson. Hunat siya panglaba, hatod niya si Rose, yan, labas siya, kaingon siya, manarbaho na lang ka? Tagam. Sacrificially, mag-iisgot ka rin sacrificially, layo kayo yun. Wag yun ta, kaingon, nakasabot na tagayo, wala sa kumingking na itong nasabtan. Sulay kuno gikan kas trabaho inig uli. Ikaw pa'y magluto, diya samtang matulog na ng imong asawa, tuan na ka ng laban na ka dito, sulayi ko na. Kay sacrificially man ka ta. Di kay pari-hari pa ta mga bana nga, mura na itong na trabaho? Di ba? Ay, pa kasi mong trabaho, kay naka-snacks. Imong asawang nabilin, sige, simhot anang diaper. Yung mga asawa, ayog na, anong bana, unta ron, wag yun sayana.
So, as Christ loved the church and gave His life for her. So, ang panag-ingnan ko no, paminaw, nga ikaw ba na mohigugma sa imong asawa, kineng gibuhat ni Kristo, nga iyang gihigugma ang church, o iyang gihatag iyang kinabuhi da sa church. Di kay gugma raw, hatag-hatag. Actually, nagwali ko sa inyo, nagwali gud po ko sa akong kaugalingon. Muna excited lagi ko aning church, manual, mga hisgutan. Aritas, mga children, mga anak, isang kamot. Okay naman. Isang kamot, mga anak. Pagtarong ba? Oh. Diri mo? Niyon sa man dire. Mga anak, tahura ang inyong ginikanan. O si Sugo? Children should obey their parents. Muna atong responsibilidad. Pinaka-responsibilidad nimo nga anak ka, dili nang manghugas ka, maglungag, maglaba, or bisan unsa. But ang pinakauna, number 1, tahura imong ginikanan. Kay kung siyempre nagatahod ka sa imong ginikanan, bisag di pa siya masulti, kabalo na gyud ka nga, si Papa, kay gatahod ko ni Papa, di malipay si Papa kung ingani akong buhaton. Di gyud mo na buhaton. Kung gatawad ka sa imong ginikanan, tanaw nimo masuko dos Papa ning daghan kay ning hugasan. Murag kami diri ba? Di na mo makita ang hugasan, promise. Suway mo anhig buntag sayo. Di mi kita. Ngano po ka nang di makitaan? Sa inyo pod? Sa inyo pod? Di pa. Kung daghan kayo mo samot nga di kayo makitaan gyud. Kanang trabahoon basta daghan kayo mo di yun na makitaan. Pero kabalo ka nganong dili nimo na trabahoon because wala lagi kay respeto. Wala kay pagtahod. Ingon siya, mga anak tahura inyong ginikanan. Mao ni ang atong responsibilidad. Sunod ginikanan. Kabalo mo daghan po mga ginikanan nga pakita og dili mao gatudlo pog dili mao sa atong mga anak. Ningon siya, fathers should not provoke their children. Dili nila gubon ang pagpanday sa kinaiya sa bata. Kabalo naman ta kung sa ilang madungog, kung sa ilang maobserbahan, kung sa ilang makita, mao na sila. So giingnan tang ayaw nagbuhata. Dayon, dunay laing sugo, ningon siya, rather unsa man to? Bring them up in the training and instruction of the Lord. Kitang tanan sayop. Angkon bata? Ginikanan angkon bata? Niingon diha, kitang ginikanan, atong patubuon ang atong mga anak sa pagtulunan sa Diyos. Kana bang imong anak mo ingog? Mangandoy gyud kog partners kinabuhi ka ng pariho ni Papa. Di kay moingon imong anak nga, di gyud ko mangitag sama ani nga lalaki. Hala! Nya kitang tanan nakasala ta ani kay ngano man ang atong pamatasang gipasunod nila, dili pamatasan sa Dios. Ang ilang nakita nato, pero wala na to, gibag-o naman ta sa Ginoo karon. Amen. Kamo ba? Og naa ganit ay mga binuhatan nga mahisgutan diri sa mga pagwali, ayaw mo kasuko. Sa una raman to. Gawa siguro hantod karon yung gibuhat. Undang na lang ko ani. So ayaw sila pasuka. Ayaw sila pasuka. Karon, may nga nanayaning ako anak kay tugaanan dyan mo na ako tinuod, basi kayo magbalaan kayo ni si pastor. Gahigda ako ga cellphone. Gahigda ako ga cellphone. May nga anak ko nila, shh! Anong mag-cellphone mo nga klase man mo ugma? I-off na na. Dadi, ginitingog ng alturas. Puwi nga napon. Hala! Nga naman kung mamadlong doon nilang gahayag, mampuning akong nawong. Kay mo, di ba, mo siren ang alturas o alas 9:45? Quarter? Basta inigtingog ka na, makabantay na na, mamalong na na sinaya. May nga na nag-sleep na, kaya nitingog na.
Gahayag man akong nawong. Saan man mo na? So, dili mao ang imong paagi. Kay gabadlong kanila, pero mao ilang nakita, nga kabalo man ka, nga ang bata di mo sulti, di mo buhat sa unsa imong gisulti, kay ang ilang buhaton ang unsa ilang nakita. O, see? Pirting mga isugat as atong mga anak. Grabe jud kay na. Kami, sining kahay jud. Singka jud. Nya na pailain. Mingan ako, palihog. Ay, kay masugo naman ni sila. Kuha asa palihog tong akong cellphone. Dugay kayo? Dugay mo niya. Nganang dugay? Dugay jud. De, taas na akong tingog. Nakadungog ka, wala. Titindog na siya. Pagkahigda na siya, Daddy, can you make me milk? Ingon po ko, unya ra. Ako di ay gatudlo. Magpabuhat siya gatas, unya ra. Unya ra. Di, usap na po, Daddy. Unya lang, hala ako di ay gatudlo niya. Ngalangay po siya. Naapa mo? Good night. So, training and instruction in the Lord. Ano daw yung nalalaman mo kay Lord, yun yung maririnig, maunay madungog nila, maupunay, ilang makita ni mo. Di man mao. Kinalisodan, gyud kaayo. Kinalisodan. Timan ini. Pag ang atong mga anak magkulang og love, mangita ginag-love. Mangita nag-love. Muna nga lisod gyud kaayo nako nga tudluan i-guide ang mga walay parents. Because dili sila sanay nga naay mag-care, mag-love, sweet nga mosulti sila ha. Manalipod nila, mo protect nila, mo buhat. Wala sila nasanay ana. Munang mangita sila gugma sa gawas. So sao ni mo pugong, di gyud mapugngan, mangita gyud. So sige ming mag-istorya. Kining atong mga anak, barkadahon ba yun din nato, ha? Siyempre, manglakaw ko ta, sila yung gastog na, sila yung trabaho in the future. Nga na, bitaw? Kuyog kanunay. Gikan karon, himuon na ba kong mermaid, huktan, hugsilig, nintiil. Sama na mga bayan na ako mga anak. Huktan nilang silig na kutil. So, gikas pagkabata, makigduwa ka, sulito ng time, dagko na, di kayo mo pakugos ang bata, hago kayo, ayong sigig. Nginigda ko na, kidinam na pakugos. Anak, hilasa po ka, iw. Nya, ikaw nga ginikanan, ikaw amahan, ikaw inahanwa ka na, ana, dog, I love you sa imong anak, pag mayong anak, I love you. Nga na imong anak. Munang anaro na to. Training and instruction of the Lord. Aran naghana gigog sala. Promise, witness ginako na akong wife. Naghana jud gigog sala sa akong family. Mao na nga gitudluan po ko ani next. Ato tas ikatulo at work. Oh. Nahuman nata sa atong personal nga kinabuhi. Nahuman nata sa atong pamatasan. Diya sa church. Ingon nga naa ka sa church, unsay imong mabuhat. Dayon sunod, atong pamatasan o natas atong balay. Dito sa atong trabahoan, kine. Ha? Mga driver, isang kamot, mga driver. Driver. Oh. Ayaw na mong panguhag diesel. Bubini, di mo muhangkon. Ha? Kasuway ko, ana, nakatrabaho ba akong motorpol, summer job. Matinga ako nga kada uli nila na sila tag 1.5 nga diesel. Manguha dito, tangke, suyok. Butang, kay himuuning gasolina, gas, ining uli, kay burn out. Mangil-mangil, iyabo na yato ilang. Ang uban pa doon na, ibaligya. Nya, manglaba. Hello. Ngayon na yun, oy, day, magpalaba ko. Ya, katong tide nga kinarton.
Kay balo ko ani kay si Papa tiglabag coverall punog mga asite tag 50 buok. Subot ba ng coverall? Kanang abot dinhi niya, abot dito niya sirado. Napanay sidlak aning reflector. Magka-asite nag-ayo kay planta niya may nang palabhan. Magdala si Papa og tag 10 ka buok niya yung labhan, tag 50 ang buok. Unya kay ang magpalaba magpabalon man pog sabon usa ka karton breeze power. Inighuman na nangahayahay niya, daghan pa mang bilin. Panguhaan na mo, unya, idala o nagbalik tong linabhan, ag sabon po gidalag balik, pero amo nang gikuhaan. Kisay tiglimpyog office, diresig pangilabot o ballpen. Pag hinulsol na mo, kasig ballpen na nakaingon, di mo malangit. Ay, po nga na yung kaluwasan ni Jesus ba? Ha? Naay kwartang nahog, ilalom sa uy, pagpanginlo ni mo, ayay, praise God. Tubag yun pag-ampo na ko, kaya ko i-plater ko ulit. Ayaw, kay basin gitistingan ka lang. Labtanon gadi ay. Mayroon na imong amo. So, diha sa atong workplace, ningon siya, as Paul turned his attention to the workplace, we should keep in mind that while Paul talked in terms of masters and slave, what he taught applies equally to employment relationships. Ang gitudlo ni Pablo, ningon siya, nga ikaw nga nagapanarbaho, o ikaw nga nagpatrabaho. So, for example, ikaw Christian ka, nagpatrabaho ka. Labi nagdili Kristohano ng imong gipatrabaho. Di dapat makita ka. Makita kang na Ginoo, manugilon pa na. Grabe itong among-amo, buutan kayo kay 300 na ba yung adlaw? Gitagaan kong 900. Gipadadaan pagigugbugas. Unya to ay nang gahi nga paksiw sa ref. Gipadadaan na libre lagi may panihapon. Buutan kayo kung amo, lain mo itong tinuuhan. Di ba? Kaya saan na, kato manggang among-amo kay born again, arang hakuga lagi. Manghatag lagi. Mga on sila, alang lamia sudan. Nya kami na mga on kay ulo-ulo na lang. Buwad ra. Hello? Master electricians. Mga electrician. Kita tanan, naman tayo nga na inigbira sa wire. Kapinan o sa kamitros. Ya diri ra ang switch, nadada ang wire, birahon gyud. Ya putlan, ya piko-piko na hatimbang 300 kilo. Construction worker. Inigpaniot to magkalingaw og gabas anang kabilya tag sa kadangaw igong masulod sa bulsa o sa U-box kay tigumon kada uli na gidala unya patimbang. Wa na. Kristohanon man ta. Mao na nga galisod ta. Sa gamayng pa, di ka kasaligas gamay, di ka saligag daghan. Hindi ko manghilabot. Kabalo mo, sa pag-construct ani nga building, inigdong na mo sa wayway, moingon ang taga-wayway. Anong gisulti mo na ko ni? Mapreso magakuha ni. Na kay discount ani sir, sa kada pintal mauni, sa kada kabilya na kay 3 pesos. Imagine na 3 pesos. O nya, nagkinahanglan kog 5 mil kakabilya. 15 mil, dayo i-kickback. Nya kay ako amang church, ako amang puyanan. So every time nga naa na sila ingon ana, ibalik na ako sa panudlanan. And ang ako adto, yes, ako naman dito. But ibalik na ako, usahay ipalit na mong pagkaon. Nga naman, because ang akong hunahuna, naaray para ako Di na ko kinanglan pang mangawkaw pa or unsa diha. Alanganin na gani. Pero, dili po rin magpakabalaan na yung ayo. No? Sultian ko po muna ko. Naging mga time nga ako pong sir, kaninga pintal, sir, sa kada o sa kabalde, naa kay 370 ani. Kaya binaldi mo to sa una. Kada, usahay makuhaan po nako. Kabalo bumungwa may allowance. Recorded pagyud tanan. Ginahang lang na ang resibo, naapod ang pizza nga haom sa resibo o ang items nga imong gi-purchase. Gawa sa resibo na kay imong kaugalingong record. Ing ana man may paagi aning amo ang pagpatrabaho.
In kasog naay mo, ingon mo, naay taga-kuwa ba? O dayton ka? Presentar ta ng resibo o tanan nga na diha nga lista. Pilay na balik o naay gibalik. Kaysa may, mapadayon na ta, kay madugay lagi ta. So, employees should obey and serve wholeheartedly those in authority over them as would obey and serve Christ. Ingon siya, nga kamong mga trabahante, nga nagtrabaho mo, dili lamang para sa inyong agalon, but buhatan ninyo na, daw inyong gibuhat, nga inyong agalon, maong Diyos. Those in authority should treat their workers with respect and without favoritism. So ikaw po nga tag-iya, ikaw po nga nagpatrabaho, respetuha po ng imong mga workers. Di kay nanghid raganing mo inom rag tubig. Wapay alas 12. Trabaho. Nananghid raganing mo inom og tubig. So lisod kaayo. Nya kabalo kag unsay pressure sa usa ka workers kanang bantayan silang magtrabaho. Pressure kay na. Ayaw nagbuhata. Pamantay ra ba? Di kay naagyo ka diha, gaatang yun ka nga. Pag buyong, sir, may tubig, 5 seconds. Kadaganing taon ng... Oh, next verse. Okay, number 5 na ta. In spiritual warfare. Mao na niya akong giingon. Spiritual warfare. Di ba mo ni last? Ang ato nga practice, nga nanatadias Ginoo, unsa ganito? Personal nga kinabuhi nga naa ka sa church, o sa imong matabang, o sa imong matampo, kinabuhi nga naa ka sa inyong balay, kinabuhi nga naa ka sa trabaho, o ang kinabuhi nga nakigubat sa yawa. Dera, finally man, sa to pa, humana. Ingon siya, finally, Paul focused on what may be the most important of all area. Naman to'y 5 man kining ika-5 mo'y tingali maugyod ang pinaka-importante sa tanan. Unsa man the spiritual warfare. Dapat kabalo ka nga ang yawa di nimo makita. Ang lihok sa kaaway di nimo makita. So na kay spiritual warfare. Unsa man prayer before ka ni bangon nagampo na, before ka natulog nagampo ka, kada adlaw na kay word ni Lord. Mura ka og centurion nga muingog Ginoo, ipamulong lang. Muna mo kada adlaw unsa kay isulti ni Lord, buhi ba ni patay. Sige Lord, ayaw adtos balay Lord, kadi ko ang ngayan. Isulti lang ang pulong, buhi or patay. Isulti lang na kay kun sa imong desisyon, mauna na. Nindot untag ingana ta kada adlaw, Lord, unsa may imong pulong ron adlaw, mauna. Be, unsa god? Sinaw kay kag cellphone pero imong Bible abog kayo. So, spiritual warfare, unsa man the Christian's battle is not against the forces and the powers of evil, and that is Satan and all his demonic host. So, kining naputol ni nako pag type mga igsoon. Ang battle, ang kaaway nato dili gyud ng tawo. Actually, katong hapit mo nagbangga, unya lami kanin mo siyang sumbagon? Suntukon? Tong hapit nakabangga nimo? Actually, ang yawa mo ay nagplano yun, nga madisgrasya gyud ka. Manang, kung nakasabot na ka sa gitawag og spiritual warfare, o dili ning tawhana imong kontra, kadtong espiritu nga naghimo ni ana. Pero dili po tanan. Kay garbo man ta. Pag hapit na ganit, sama kang gadanghag ng dagway mo, bitik na punta. So, ingon si Paul, pagbantay ka na spiritual warfare. Next, Satan yun, si Satanas, o ang mga demon, magyay atong bangga, may atong kontra. Ingon siya, the believer effectively engages in spiritual warfare. Ang mga magtotoo, nakigbatok gayon, niining espirituhanon nga gubat mga igsoon, pinaagi sa by being strong in God's power, kanang ligon ka tungod sa gahom sa Dios. Nagdepende ka sa gahom sa Dios, dili sa imong katakos. Kaya kami bisag nagtuon mig ayo, bisag nag-eskwela or bisag
susi na nimo nag-ayo, naadyo kay time og ampo kay ang pagwali dili ni pinamayuhay og pagpanulti, but dunay gahom. Ang gahom sa Dios bay mamuhat sa kinabuhi. Dili ikaw. Then sunod, ang atong pagpakigbatok mga igsuon sa gahom sa kangit-ngit, pinaagi sa putting on the whole armor of God. Mao ning gisgutan sa chapter 6. Unsa to? Helmet of salvation. Ang kada usa sure nga luwas siya. Nganong helmet man? Because ang kaluwasan, wisdom, nakaibalo ka, nakaila ka, nakasabot kagayo nga si Kristo namatay. Helmet of salvation para sa imong kaluwasan. Sure ka nga luwas ka, helmet, secure. Unsa pa to? Breastplate of righteousness. Matarong. Nga kasing-kasing mo ng breastplate, gyud na ang pagkamatarong. Sunod. Bakos. Sa pagtuo. Sunod. Espada. Nga mao ang pulong sa Dios. The sword of the Spirit. Combat shoes. Unsa man to? Kaandam sa pagsangyaw, paglakaw o pagsangyaw. Spiritual nga armor. Mo na gikinanglan, engage ka na kanunay. Pag nakulang ana, problema ka. Sunod, engage ta, makigubat ta, pinagis pagtuo, o pag, by faith, standing firm against Satan's attack. Kana bitang, o atakihon ka siyawa, ingon-ingon na ka, mubend ka, pero di yun ka ma-move. Mo na stand firm. Sa pagdisenyo ni ining mga bag-o karon nga mga building, mga igsoon, naa sila gitawag og earthquake proof ba na? Aon si tawag anak kanang magnet, itum siya, murag magnet tan-awon nga naa sa mga pilar. Nga inig abot sa earthquake, mudagan ra ning moingana ra move ra ang building, pero dili mabalhin ang pundasyon kay naay nakabutang diha nga design. Mao na nay gipanghimo sa pagkakaron. Dapat ingon ana mga igsoon firm, mo action tag wave inig abot sa atake sa kaaway, pero dili ka masibog. Nga dili ka maatras mga igsoon. Muna ningon diha by faith standing firm against Satan's attack. Pinaagis pagtuo. Ligon ka diha sa pagtuo. Next. Ingon siya. Kining pagpakigbatok pinaagi sa pagampo sa tanang panahon diha sa espiritu para sa kaugalingon o para sa ubang mga Kristohanon. Praying in the spirit para sa imong kaugalingon o para sa uban. Munay engage mga igsoon. Munang nindot kayo magkanunay pray. Magkanunay pray. Next. So amo ne, life is in reality a spiritual battle which must be fought on spiritual level with weapons of spiritual warfare. Kung ang imong kontra dili makita, tikbaso nimo, pusilo nimo, spiritual ni nga gubat. So, ang gamiton po nimo sa pagpakigubat, spiritual. Helmet of salvation, sa lipod sa duguhan nga mao ang pagkamatarong, bakos sa kamatuuran, bakos sa pagtuo, espada sa nga mao ang pulong sa Dios, ug ang combat shoes. Mao ang kaandam kanunay nga mo sangyaw, mo panalipod sa imong pagtuo, mo pasabot, mutudlo sa uban. Maumana mga igsoon. Next. Dinhi na ta, murag na humana ta dinhi. So si Paul closed his letter in a blessing of what? Peace, love, and grace to all who love Christ Jesus. Ingon si Paul, kada human gini sulti. Human niya, moingon dayon siya. Ang kalinaw, ang gugma, ug ang grasya ni Hesukristo mainyuha. Nganong dili man ni mao ang mga nahitabo sa itong kinabuhi? Nganong dili man nato na sinati ning grasya, ning kalinaw ug ang gugma? Because unang-una, wala gyud gani ta kasabot nga gipili dayta sa Dios. O giluwas ta niya pinaagi sa grasya o gihimo tang sakop sa iyang pamilya. Then ikaduha, wala nato maikinabuhi ang unsang angayan, ang matang nga pagkinabuhi, nga atong maikinabuhi ingon nga mga anak sa Dios. Balikon nato. Sa atong personal nga kinabuhi, palpak na ta. Ningon hubua ang daang pagkatawo.
Sulubang bago, wala. Sunod. As members sa church ni Kristo, dapat naakay function. Wata ni function. Wata gihimo. Bisa na lang pag-send og text, "Bay, musta man ka?" Simbata og mabay. "Bay, nakabalita ko nga, nakuno kay balat, sakit kuno ka. Iampo ka nako, bay." Wala tay gibuhat. Sunod, adto ta sa ato mga pamilya. Iyahay tagpahari. Singka siya, singka po ka. Siningkahay ratanan. Sunod, adto sa trabahoan. Nga imagine na nagpray tag panalangin ha. Sultian gyud nako mo, bisag gamayng butang ayaw gyud tawon. Ayaw gyud. Kasuway gyud ko ana. Lisod kayo. Pero suway nga magpaabot ra ka. Ay dadan ang sabon og uli. Pero suwaya nga maghuwat ra ka nga moingog, "Oy, dadan naman na. Dadan sobra na. Kay dili naman po namon ko'y bag-o po gipalit." Ay. O sulayin na. Paabot lang. Ang sakyanan akong ipahatod ka ganina. Di po ko gustong magbuot-buot rag ako ang magpaka-opisyal na gyud ko. Ihatod na dito. Kay problema gyud kaayo ko og nana siya dire. Pero humana ko giingnan nga kanang sakyanan na diha na o nya ibaligya na kung gusto nimo ibaligya ipalit ng mga bakal kay mag-renovate. Sabi ko dad-an na dito sila'y padesisyon na. In case ilan ang ibaligya, kinsay makapalit og naay complain, di sila may makomplain. Dili di rin ako. Nga mga Kristohano na ikaalam. And you know what? Aran naghana kog nadawat nga offer. Pero ang Bible nagsulti na to nga kita mga Kristohano magdesisyon ta nga dapat na ikaalam kay mga anak ta sa kahayag diha ni ining mangitngit nga kalibutan. Dagag offer. Of course lipay kaayo ko. But buingon jud ko basin og kuan suwayi sana sa uban. Nunay ningon nga mangani sila unya ilang kisamihan ningon ko last option ra ko suwayi sa basin na ubang mga pastor nang kinahanglan. Basin na uban mga churches na kinahanglan. Because dili ta pwede mga igsoon nga hala-hala ta oportunista na kayo ta. Nga malipay ta kanunay basta sigit ang nagdawat pero wag gyud tay pangandoy nga kita may makapanalangin sa uban. Nasabtan nato na mga igsoon. Umana ko to check. Sabi ko sige ipaayo na to na, gastuan na to na inig maayo na ihatod na dito. Kay samtang na dire maproblema gyud tagayo. So naa sa trabahoan. Then sunod, spiritual warfare na to. Mas taas patag panahon makiglali sa atong pares kaysa panahon nga moampo ta para nila. Maybe sige ra nimong giaway imong partner kay kakita kakaayos iyang negatibo kay batasan nga maot king batasan but never nimo siyang gihilak sa Ginoo. Lord, gigugma gyud ako ning akong bana. Gigugma gyud ako ang akong asawa Ginoo. Wani mo na nabuhat. Kanang sige ra kang gareklamo sa batasan sa imong ginikanan but never kang nag-spend time nga moampo para sa imong ginikanan. Nagproblema ka sa kinaiya sa imong mga anak pero mag-ampo ka para nila. Moingon ra ka, Lord, you know what I mean. Karibala to. Tudluon na lang nimo. Lord, tura. Karibala, Lord. And sa atong pagtapos, mga igsoon, nasayod na ka sa imong posisyon. Ang pangutana, may nasayod na ka sa imong posisyon, o nasayod na sad ka, o unsaon nimo ang imong posisyon. Ang pangutana, imo bang buhaton? I think, bisan gamay lang ang kabaguhan nga akong maangkon human ni ining atong prayer and fast. Unya ma-witness ni sa akong wife ug sa akong mga anak. Dako kay ni akong kadaugan. Dako kay nako nakakalipay mga igsoon. Pwede na to i-off ni tanan. Mga bata, ayaw mong panggawas ha.
Palihog kog ibot, anak. Katurang dito sa entrance, pasiga ato dito. I-off lang ni kay sakit kayo sa mata. Asa ang switch ani? Okay. Kung pwede, i-off lang po nato tong suga dito sa pastor's house. Kaya diri ang mga bata magtapok unya, saba kayo sila. Kuha na ning suga dire. Kada ran diha sa entrance. Now, ang gi-off ning suga mga igsuon naron nga. Di na ka magalingi-lingi o gaunsa tong usa. O niya, og napoy wala nag-ampo niya, makit-an nimo, di po ka mapandol. This time, palihog focus sa ta. Nining tungora,